Good morning. Niya karon update sa sa pag-tiles. Mana nih agi sa pag-tiles gamay na lagkulang. Halos nalupit na og tiles. Dari sa kwarto, guest room, guest bedroom, dari sa isa ka kwarto, special cabinet ng natin. Halos pauman ang gamay na lang. Ito. Oh, reply right? Oh, reply. Oh. Ato interview nun si Sir Jojo. Sa may tirada na dyan. Sa may sinawa ganing tiles mo na ni. Ay, ang pag... Iba na yung pangalan. Dry pack. Amo rin ginatawag. Dry pack. Kaning atong i-apply nga kaning kuan sa basa mo ni daw niya. Isip mo puro simento ni gihatag pero mo ni mo tiles. Amo kulit sa tiles kani adhesive. I-mix siya sa semento mo siya. Mo ni karon. Ang gimasa ang gihapon na sa ilalom. Nakamasa to siya. Nakamasa dry mix may gipasa dry. Motoy pag sitting, monoy pang sitting tawag ato niya ipatong ang ato gibuhat ni karon nga kaning kinagmay mao gyapon proseso ani sa katong paglapag atong indagko. Ya dali ra man ni matamakan mga 30 minutes wala. Kuma na to ani og lapag. Pag sit na siya pwede na tamakan. Dua rekat lo. Lalu semenungan mga pila ka tiles ni tanan hungan. Mao man ni tanan. 50 tahun sobra. Mga 150 siguro ko. Katong anong nalatangan mo to dito? Ano nahabilin mo tong dapin? Wala dipira para sa kuan. Ang modular to dito. Kaya napay pagbakon sa flooring. Iyagi ang yan na lang fix niya o para na itong mga modular. Okay. Daghang salamat. Gusto mong mag-subscribe or masubaybayan ng mahuman, i-subscribe lang ng Engineer Dio Lubo Concept and Rings. Thank you.